Bueno, mahigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Juvie. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Juvie. Kini akong problema bahin ni sa mga tao. Kay doon naman gud ko'y negosyo nga tindahan. Dili hinuon kay sa dako pero dili sa siya gamay. Mura na siya ka ng convenience store ba. Kay bisan unsa naman lang gud ang akong ipaninda basta dunay kusog mo'y pangitaon sa mga tao aw mao sa akong ibaligya. Ug kun nganong na problema ko ingon man gud ini ang mga panghitabo. Nasasaktan ako oh baby sa tuwing nakikita ka. Naninibago ako baby pag may kasama kang iba. Pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ay, ang halik mo! Madam Jovi! Napot ang kiyoryo din mo bugas, madam! Ay, Dincho, ipahakot nilang bugas. Ipabutan dito sa Luis sa budiga ha. Ayaw isagol sa mga feeds ang bugas ha. Yes, madam! Okay, thank you. Tabo! Hala, wa pa man na ako maandam ang kwarta para bayad sa bugas, bi. Hala ko sa kuhaon, bi. Ubayad ko sa bugas. Yang tasing, ikaw lang sa'y bahala din sindahan ng ha. Kay mo pahuway sa ako kadiyot ha. Ay, okay na dahil, Juvie. Ako rin bahala din is tindahan. Pahuway lang sa ngadto. Ipapukaw lang ko doon ay problema ha, nang. Sige, day. Ay, kanang tuod di ay, day. Si Diego ba? Atong trabahante. Naakulot o siya ituyo ni mo? Oh, unsa man? Ay, wa man musultigod sa ituyo, day. Basta kan biingon to siya nga doon na siya ituyo unta ni mo. Sige lang. Ako lang adtuon nang. Hoy, Diego. Uy, madam. Nangita man kuno ka na ko. May tuyo ka? Ha? Kukuha lagi, madam. Baka nang kining... Pwede ko mo... Si ba? Si madam ba? Ibaw ko si Iuy. Lagi. Unya? Ilang lanon mo gano'n kong kwarta, madam. Unsaon man nimo Diego? Ay, naunta ko'y paliton ba? Pero... Wa gani out. Di lang kumugos mo, madam. Lain sige mugos ko. Pero, madam, nakunaan. Kuhaan man naman. Na mo gid nagduha ka company nga nagukod ako. Sino na nimo? Mubalhin ka? Ah. Uy, Diego, ay pagbinuang, uy. Pila gi kinahanglan din nimo? Hadlok. Tricky, madam. Tricky. Ay, sustriki ra ay. Sige Salamat, madam. Salamat kayo. Uy, tempa. Unsa daing nga company ang nagukod nimo? Ang tagabi kong PDT, madam. Putlanan ko. Uy, nimo. Hindi, madam. Alis ako. Salamat, madam. Ni mas nakahatag ko kakidor tawhan na shot ko sa taroda. Hello, Berta. Kumusta, ha? Oy, Sir George! Ikaw na, sir! Hala, no? Bisa mo kagagwapo, sir. Ay, biyag. Bernie Santor, maron na. Nya-usor mag-biok. Ano, sir, oy? Asa madam ni mo? Nasa yung kwarto, aning tindahan, sir, ay... Ay, ganit, sir, ha? Akong paibaon si ma'am, ako ingnon nga, naigwapong nasa... Ay, lagi na gwapo. Lagi, basi makahulbo, tas pitaka na niya. Mara, tikiho, tas biok. Ay, ganit, sir, ha? Sige. George? Oy, Joby. Kumusta? Kumusta ka na uli? Ato pa sa adlaw. Walang ko dahil man hindi na medyo na jitlog ko. Wow, jetlog ha? Kung maka-jetlog, wagas, mao ba? Lagi tao na. Okay, lingaw. Ay, bataw to mga untas gawas. Okay rin mo. Okay naman. Asa man ta mga on? Sa pinakamahal nga restaurant, ha? Wow. Oh, sa Flores. Flores? Flores Pasil. Nalumidin. Ay, sa Pasil. Oh, Ang kanaka, di ba? lamig dito, Oh, no? naingat ka. Ay, dugay ko ano mga kaon ng mga mahalon nga may restaurant. Ha? Wow, restaurant. Lisura na noon eh. Unsaon nga ni, bawa na ka nga, kami, pero may barko. Sige. Sige, mag-ilis ko kadiyot, ha? Sige. Berta, kana si Sir George ba? Uyab na sila ni Madam Juvie? Amot lang, oy. Kaysa tanaw na ko, no? Wag yun na, makagusto si madam anang tawhana kay medyo may pagkahambog man. Aha. Hamugiro man na. Ako lang ganing giululuhan kay may ampay ana niya. Kanang ulug-ulugan siya pa. Gusto na siya sip-sipon. Ikaw, sip-sip ka ana? 500 dayon. Di ko, manyakis palang hinuon. Maog yun. Ang muna ka si madam, oy. Muna kasabot, muna nga si madam anak niya. Pero, bilib kong Ma'am Juvie, oy. Kay, kamo siya mo daba. Tanong ganina ako, murag nagbiso si Sir George anong madam, oy. Sa ato pa,
Ay, dili pa nila sila uyab. Uy, dili pa, uy. Isa kaira na siya ni Madam Jovi. Kailan ko anang madam. Gamaon lang mo kay Latis. Mabitang, wag na siya maminyag usap sukat nga nabiyuda na siya. Ah, mausad no. Ay, lagsaba, ha? Ato oran ni. Ah, o lagi-lagi. Ay, di masa ko ganahan ng tawhana pod. May pagkambugiro lagi. Na, hilom na. Ay, nagawas na sila. Murag bang lakaw tingali na. Uy, asa ka na sila? Recorded by X Thunder Gaming. Oh, diniganahan ka ba? Ay, okay na sa George. Di man kay ko mamili og mga mahalon nga kananan, Gud. Ang ako, ganahan ko sa sudan, aw, daog na. Okay, sige. Pag-order ito. Unsay gusto niyo ba? Ako rin bala. Aw, lagi. Ay, kanang, wala na problema sad nako. Mukha na sa kubisag unsa, ikaw na lang bahala. Sige, wait, play. Waiter. Waiter. Tagay mo rin yung malong pagkaon, be. O sa'yo malunin yung mga pagkaon. Ikaw, Joey, ano sa'yo mo gusto? Wa sila inununan? Kuan lang, kalihog day. Naamoy dugo-dugo. Dugo-dugo lay ako. Naungo na ka? Oo, uy, dugo-dugo mo na. Dugo. Okay. Ikaw, George, sa imo. Ako na sa ako, pinakbait. Sir, malhin na lang mo sa karinderiya, sir, kay may baligaan na. Ito. Din lang tanay. Muna yung paborito. Wa pag ka mausap, George. Ikaw na giday gihapon ni. Abi na ko ang George karon, lahi nas kani adto. Huwag na ito pa ko dito sa Amerika o sa Japan o sa asa ba ito, sa Espanya, Jorge na nga ako. Mao ba? Pero okay, naibaw na ko ani. Klaro na kay ni. Basi wa ka kadagash diha, ako na lay bayad ani. Ayun. Ano, kaya ako nibitan mo. Lahin na sa lunana. Hindi kayo mabayad. Nagkakadiyot eh. Saan mo to? So good na. Kadiyot na kaya. So good na, wa na. Iyay, mo nabilin sa kong office. Oh, nabili mo pitaka no. Yes, kadiyot. Manawag ko kadiyot. Kabulayog na lang yung klasis tao in tawana. Ate, nakisisiyo diha. Nga naman. Bila limot ko da. Bila ako pa-load ganina. Nangunot akong load. Bila, muamtag 20 mo diha. Pila? 20 pesos, ano? Kadiyot ha. Ay na lang palod, uy. Kanahibaw ra gyapon ko, di ka kabayad ini. Sunod, palod o siguro ha. Ayaw ng 20 pesos. Naunsa baya ka. Si man, ayaw 20 pesos na ipalod. Kaon na diya, hore. Kora yung bayad, ani. Bangas ka. Kaning tawhana, kini si George, kani adto lagi ni siya. So, wa pa na siya makasakay barko. Nanguyab ni siya nako, nya hambog ray gaayo ani niya. Pag uli abi na kog natarong ng utok ani tawhana, di samot man hinuon. Unya to? Sino ay madam? Da amot na tawhana, wag yapoy ayo. Unya. Sugto ni mo siya, madam. Nya, ngita jud kog problema. Imbes okay na kaayo ko, wa koy problema. Maproblema ko tungod lang niya kung sugto nako siya. Ito, madam, oy. Bisan kami. Nakabantay may misabiho ka ng Sir George. May pagka... Hambugiro noon siya. Dili kay hambugiroon. Hambugiro cute. Nya pulos palpak ang mga lihok. Wag yoy ayo. Og moari gani, ayaw ninyo pasudla ha. Unya, mangita ni mo, madam. Tingnan nilarga ko. Wa ko din sa Pilipinas. Oh, okay kay madam. Sus! Pangita naglaing madam ha, kay bisan kami. Di kami boto ng tawhana. Bot ray gayo adta. Nahala, sige. Basta mao na to ha. Ayaw to ninyong pasudla. Kadi na ko gusto nga magsigik at tubang ato tawhana. Giatubang ko lang to siya kay nagtuo kong nausab na. Pero unsaon ni samot man hinuon wag yoy ayaw. Why ayaw tawhana? Nagdalan to gwiset. Hi. Uy, sir! Ikaw magdain eh. Ako gi-expose sa akong kagwa. Kay lisod kay ka natos bay. Hindi mo ako dukot. Or di ba, hindi mo akong panos. Ano? Isudod kayo, sir. Kaya na mga inanag mga naong, sir, no? Oo. Tatanaw na ako, murag endangered species na. Sure, di ha. Bitaw, sir. Pastilan, sir. Kung di man gani ka, sugto ni Madam Joby, sir. Ako na lang ka, sir. Aha, what is your name? Ako na lang ba? Aron di ka mahasol. Kaya na akong sabi na. O saan, pinching ta? Mag-pinching na tayo. Dili, sir, uy. Ikaw ratang mag-80. Mag-extraterrestrial. Imo mo tang namawan kita. Imo gyusikan akong oras ha. Naibawa ka pag nagpila akong oras. Imo gyusikan ha. Gamay ra kayo sa klibo aning giusik-usikan rin nimo. Ha? Grabe sa hangin, uy. Kuso na kayo. Murag, mabulis ka at magiging akong simod. Bubulis ka, ganda ka naman bubulis ka.
Sama ka na, sir, oy. Ay, Joke sige, lang kayo, joke lang ka. Ikaw ba? Excuse me. Slito ni matumbugan taon. Asa ba daw ni mga pagwasa? Yung nga yang charming of friends. Ala, no? LR, lahira. Sa ilahira, ha? May nga rin kang friend charming, sir. Kanang mukilig yung na ba? Ha? Pero, tanaw na ko si madam, no? Murag, dili mukilig. Murag, tanaw na ko. Kung makita ni si madam ni mo, murag, kahion. Yun. Tumutulong mo sa kunaong, ha? CR? Dili! Usap di. Arino na! Sa iyo, gimbal. Kabaw sa ko, ha? Kabaw sa diyan ka! Ada! Layas lagi ka! Recorded by X Thunder Gaming. Aw maayo nga imong gingon adto. Gahig o tawhana. Abi kay gituyugan ako siyang nangaon, nigara sa kanahan. Murarabag. Murarabag ni success siya pag-imbitar nako palpak ra ba. Da! Murag, bagay kay nga madam, no? Ambot ana tawhana uy. Bisag ako nang giprangkahan nga wa jud koy gusto niya. Tungod siya pagkahambugiro magsigit yung dut-dut siyang kaugalingon diri. Hanggaw gyud. Madam, ang may namang buhaton na no? Para muli kay na imong tawhana, pakita siya nga may hinigugman na ka. Aron din na siya may samok ni mo. Unya kinsa man. Wa ba man ko hinigugma? Mangkita ka, madam, oy. Gusto ka? Ako'y mangita para himuon na tong imong uyab kunuhay. Na, ay na lang berta uy. Di ko magsilbi ana. Labi na di na ko kaila usuod. Ambot lang. Aw, kuan. Pwede kun ikaw. Sama ka diya, madam, oy. Ako. Kasi mo tuloy pasabot. Maglinaki ko. Oo, maglinaki ka. Unya, ipailata dayon kaniya nga ikaw mo akong uyab nagikan sa abroad. Unya, ayog tingog para di ka masakpan. O kung mo lampos ta, Berta, ako'y muhatag ni mo og kwarta. Dakong bonus. Oh. Ha? Tuot man akong gibistihan og linaki si Berta Bayot. Unya gipausab sa nako iyang buhok ka murag linaki gyud ba. Og tuot man, dako kay siya kausaban. Uy, unya to. Oh, kana. Di na ka mailhan nga ikaw si Berta ang bayot nga way suwab. Daoy. Gwapo mo di kong maglinaki ko, uy. Mura lang kong maibog noon sa kong naong. Sana buang lagit ka. Amo, makaberta ay. Pero madam, oy. Dili ka ako mabuking ani. Basi mailan niya akong tingog. Usbang imo tingog lagi pag linaki gyud. Ug kun mahimo ay lang pagtingog uy. Pero og di gyud kani mapugan makatingog gyud ka. Linaki ha ay kalimot ha. Okay, madam. Kana bisag inana lang. Bubo la isulti para dili kay ka mailhan ha. May lang andam kadaan. Kay moari ra baturon ingon siya. Gusto na kong maputol na iyang pagsigig samok-samok nako. Og maputol na iyang pagsamok-samok nako kun makakita na siya nga may hinigugma nako Berta. Asa to bayo din, ha? Wa din, ha? Day, asa to bayo din? Yes, sir. Day, si madam ninyo, ing napalihog nga niya yung Prince Charming. Di na kinahanglan. Oy, babes! Oh, babes! Isang halik mo lang. Come on, babes. Hi, babes. Gusto ko manuroy ta. Ayaw na. Di na pwede. Babes, unsay buti mo pasabot, ha? Di na pwedeng mukuyog ko ni bisan kinsa. Kay naabot na akong hinigugma. Gikan sa gawas. You mean, May hinigugma na ko, George. Og mahimo ba? Ayaw na pagsamok pa na ako? Di ko makatuon mo, babes. Nasuko lang ka na ako, ha? Imo lang kong ipasakitan. Dili ka kamatoo. Honey! Uy, buyog na siya? Honey! Ang matao ganay. Mao ba? Siya yung hinigugma mo ba? Yes. Usa ka half Mexican, half German. Uy. Pero taga-Germany gini siya. Siya si Herminio Kibotsky. Honey, this is my friend sometimes. Dili ko makadawat ini. Di ko makadawat. Hey, are you okay? Di ko okay, ha? Do you understand? Kisa dengan mo, Hermogeninyo? It was here. Di ko okay, ha? Oy, Honey, let's go. Dali na. Paulit na lang sa inyo, George B. O pagbunbun itong may bibunbun na imong itlog dito. Honey, let's go, honey. let's go. Nga naman tao to siya. Abi na kong lalaki.
Nakabantay din kanahan nga murag bayot ang akong hinigugma, pero wa siya kahibaw nga ako ra tong tawo nga bayot nga mao si Berta. Pero mao lagi, wag siya muhunong sa pagsamok nako ay. Unsaon to ni siya? Bisag unsa nako siya prangka, magsige man lang gyud siya samok nako. Mularga na lang unta ko, pero unsaon sa nako paglarga nga naa man ko negosyo ang angong sa akong biyaan. Unsa man og pamo ang pasultihon? Juvie. Celebrity ko, Jake Beauty Soap. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sender na to karong adlaw. kini si Day Joby, Ate Pres. Joby. Kani si Day Joby, na inang uyab niya, bugiro kay Ate Pres, bisag wa day trabaho ang kadahan, bugiro kayo, nga gikan ko siya, si Iman ko siya, niya bugiro, mao nang Maniman ang nakabayad ang katoy. ang mga on sila bisag asa nya kanila ba atik-atik ba uy wa man madakon kuan ana uy sorry kayo no. So uyab mo kuan makabayad so naglagos Joby nagbuhat siya kanang murag impostor nga lalaki nga mao kuno iyang uyab karon pag-abot sa higayon natin pres nagkita sila sa katong iyang uyab nga si George nikalit man tos George so gunsa ton murag sumbag siguro ton iyang lamisa dai Bundak yan. kanang gibundak niya kabot sa lamisa Tingog man. ganun pinaana ba niya siya ay nauli ang pagkabayo taon mo ang problema kayo layasan ta diya dis George ang problema bam kay duna sa tindahan duna sa negosyo unsaon man unsa may yung buhaton taon ni be Ikaw ba? Ama si JC Baril na utos tungod sa lima. dapat lang ang nanik day Nanik na baro? darik ka baro Bubok kay tilyang manok. Dapat ani no, ako bisag di ko pure nga babae pero ang kanang kinaiya na malalaki ngo na ana dili na maayo para nako. Daghang mga lalaki ayo pagdali-dali day. bitaw ate pres unsay mo gusto be Mo gyud. Pero ato kay bambina. Di Di magjali. Oo. Oh, tungod lang pilion yun tungod lang ana ni mong biyaan ang imong Negosyo. kahimutan ay kagulingon nimo negosyo. Oh. Na, may nakabutang imo. Sa imong kahimutan karon dahil nga doon na kay kagalingong panginabuhian doon na kay kagalingong pangwarta mas maayo nga makita ni mong lalaki nga dili ikaw pangwartahon. Tinoda. Oh, bahala na nailaki mo doon mo dagan siya kwarta yang ipasata mga kwartahan siya ingnon mo naman sa kuya ako. Oh, Bahala kita mga warta. pero kato si ate pres wag yun to sa kwarta way trabaho atik-atik ra diya bam Ah. Matiko niyang babae ba nga? Gikan ko sa... Uy, pitak, bilin mo ko. Siya, nga o taday, asa gusto ni mo restaurant. Dito sila bam. Karoon ang order, pakbit para magkuhan. Pakbit rin siya. Uy, wa may pakbit rin sir. Siya, ato latas ko anday. Kanina mo Karinderya. kain karinderya sir. Ah. Wala man na diri sir. Ato sa karinderya. Kuha na siya ka Dito ng- mo ilang mampi. Lami pa kayo dito kuhan. Adobo. Usay tawag na. Mampi beer ka. Usay tawag na hangin nun. Usay may tawag doon. Hangin nun. Kaya napanis buhol bam. Nasa ilahan ma'am Ninin Moreno. Si Ricardo Moreno. Kanap itong latak yung kabaw na best ka na diya. Bulalo. Umurag bulalo. O, mau na diya. Butangan kinampay. Mau na best kayo. Ato pambita, Ma'am Jovi. Ari ka diri sa Juan 14 verse 6. Si Jesus may tubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan, kundili moagi kanako. This is John 14 verse 6. Matras sa diri sa Atras. Matthew 28 verse 20. Oh. Og tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo si Jesus muningon ani. Og ginumdumi ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Oh. So ayaw ka bala kaday kay kung pa dili maaari dangop sa Ginoo mahasubay ka sa tarong dalan karon maglibog ka dagang laki makasubay ka sa tarong dalan o makita kag laki nga angay kanimo sa tumoysdan. Kanang naimo negosyo imong ayaw at manangin mong negosyo, pasagdahin ng mga laki diya. May pimututok lang sa imong pagpanginabuhi karon. Kay buong pang... Sa tingin mo ganyan, Ate Priscilla, nga kanang bintapag kita mababay, kita may mga warta. May pa kita mga warta. Sayop itong ako. Sa kita Sayop ito ako. pangwartahon. Ngano na imo? Dito ko sa kamutis, dito ko sorting di napita. Gidakog laki sa luyo. Nya. Ang laki nag-jacket umaong. Unya, pag agbay niya sa ako, kuyawan ko kay sa una, nakauyaman kong military. Hindi ko ng military nga, abayan nga ni kaglaki nga mag-jacket, ayaw ko piyasa ka, ginigiluklok. Di ba? Oh, ganun naman, miss, hindi kagubot ang mga bayot, kanilang gwapo, na may laki nag-jacket niya, bayan ako. Kuyawan ko. karon. Yang ginawa mo, abayan ko, kita ba siya? Abang matra, ko bayot. Ingon siya, hindi kuyawan ko. Siya, pero ikaw man, ay lang, kablaka kay ako di ko mga ibayad ako dagang kwarta. Ana siya. I-create lang ko di HP. Ana siya kagbayad ko. Karon di. Oh, karon pa ko man gitagaan ko niyang 500. Gisagpa ko. Da. Gisagpa ko. Asa mo mo na ko? Nabalik ako sa kundumog.
Kauwi. Dili ito mo rin po sila kung kita magwarte. Pero why na hitabo niya to? Ha? Why na hitabo niya to laki mo? Unsa to? Why na hitabo? Di man mabati. Salamat pa na ka dito naman ko. Kung ako ang puzzle, tihan. RMN